Mga higala ug mga kaigsuonan, kumusta kaninyong tanan sa ngalan sa pagtulunan nga PDM kun Philippine Association Divine Master Holy Spirit Incorporated. Kinasingkasing kami nga magdapit kaninyo sa pagpamati ning sa katakna nga tulumanon ang timbre sa Espiritu Santo alang sa kaluwasan. O kini ang inyong alagad sa kahanginan, Evangelista Brother Hermogenes Macarayo, magapanghinaot nga nakapagpaluna na kamo tagsa-tagsa ninyo ka mga lingkuranan o ingon man usab nga hatagan kamo ni Master sa kapiskay sa panglawas labaw tanan sa pagkamadasigon sa inyong tagsa-tagsa ka mga panghuna-una. Aron sa ingon ni ana hapsay ang inyong pagtimbang-timbang nini mga kamaturan nga amoy kapagpadangat diya kaninyo. Mga kamaturan nga puro lamang mga nakasulat sa Biblia. O kung may mga basahon man nga mga referensya nga among pagabasahon kana dili aron sa pakon ang Biblia. O kini nga tulumanon sa PEDM ang timbre sa Espiritu Santo mabati kini matag Sabado sa alas 5 sa hapon mulungtad hangtod sa alas 6 sa kagabhion. Ug dito usab sa teleradyo sa Kidapawan mabati usab ang programa sa matag Domingo alas 5 sa hapon mulungtad hangtod sa alas 6 sa sayong kagabhion. Ug nining higayon na karon ikauban pa nato ang uban pa nga mga ministro sa PEDM. Kumusta kinusab si Brother Danilo Nakwa? Kumusta kaninyong mga kahigalan ug mga kaigsuonan, kininyong alagad sa kahanginan, Evangelista Brother Jiggy Macarayo, makiguban sa pagdon sa kamatuoran aron among ihatod diya kaninyo. Ug aron dili sa paglangay ihatag ko pa kamo sa kauban pang mga ministro. Kumusta mga kahigalan ug mga kaigsuonan, kininyong alagad sa kahanginan, Evangelista Brother Jisrael Macarayo, kamoy usa nga makiguban intak na aron sa pagpadayon mga kaigsuonan magapaila pang usa ka ministro. Kumusta usab kaninyo mga kagilan ug kaigsuonan, kani usab nyo alagad sa kahanginan, Brother Lloyd Badera, misa magiuban kaninyo ninintak na alang sa pagpadangat sa kamatuoran. Ug karon ibalik ko kamo kang Brother Hermogenes Macarayo aron sa pagisgot sa tema. Nining higayon na karon mga kahigalaan ug mga kaigsuonan, ang atong pagaisgutan ang kabahin mahitungod sa buluhaton sa mga alagad o dakong buluhaton sa mga alagad sa Dios. Diin pagpahibalo bahin sa kaluwasan sa tao sa dili pa mahitabo ang paghukom sa Dios. O ikaduha kini nga hugna mga kahigalaan ug mga kaigsuonan, una gipasalamatan namo ang tanan nga mga kaigsuonan nga nagsupport diri sa programa sa Power Radio sa ang timbre sa Espiritu Santo o ikaduha pa ni kahugna karon sa Sabado diin kita nagwali nga niya na kita sa dapit sa PEDM nga pagtulunan. O sa mga bag-o pa nakasunod o karon pang higayon na nakasunod sa programa nato dinhi sa Power Radio nga niya na kita sa PEDM. Ang PEDM usa kini ka relihiyon kining PEDM gipamatud-an namo na niadtong miaging Domingo. Niya miaging Sabado. O ang PEDM giparehistro kini sa Securities and Exchange Commission ug ang naglihok sa pagrehistro niini mao ang kauban nga ministro Brother Danilo Nakwa. Bradani sa pagtukod sa PEDM unsay purpose nganong natukod ang PEDM Bradani ug ang PEDM sa diha nga imo ning gihikay ang mga papel o mga papeles niini para iduso ngadto sa Securities and Exchange Commission plus tar bagyod ang tanan Bradani. Oo, sa pagkatukod ni sa PEDM kanitong Disyembre 29, 2023 sa atol sa ika-84 nga pagsulog master sa iyang natawhan, iyang pasambot nga iparehistro ang Philippine Association Divine Master Holy Spirit Incorporated sa Securities and Exchange Commission. Ug tuod man kini gihikay ang mga papeles o giduso dito sa Securities and Exchange Commission ug na-approve kini atong Marso 6 ning tuig na sa 2024. Ug ang usa sa mga katuyan ni mao ang propagate pagsangyaw sa tuuhan diha sa Espiritu Santo ug kalakip na ni ang mga buluhaton sa panambal sa espiritual nga paagi o sa pag-ibot sa mga ngipon sa espiritual nga paagi. O kinasabi na katuyuan nga maghimo og mga branches o chapters sa nagkalilaing dapit sa tibuok Pilipinas. Busa plus
plastado. Bradani ang mga incorporators nga plastar na gyud ang mga kwan, ang mga ngalan na ba nato gidala di ang bylaws Bradani. Nakakita makita nga bylaws o sa kuan katong kang Israel nga Biblia natin nakasakop. So naaba diha ang bylaws nga kuan diha para maplastar nato ang mga incorporators, ang libarog nga mga opisyalis ani para sa mga bag-o pa pod nga mga nisulod kay daghan ra ba Bradani ang nisulod karon sa PEDM. Unya masayran po nila kung kinsa pod ang mga opisyalis sa PEDM nga narehistro atong Marso 6. Mao kini ang listahan sa mga incorporators nga nagkasabot nga parehistro ang kuan pinagi sa sugo ni Divine Master Tomas Sr. So ang number 1 nga nakalista din is si Jiggy Macarayo. Mga incorporators na sila akong pangalan. Si Lloyd Badera, si General Malinaw, si Richard Impedad, si Cyril Joy P. Lopez, si Jezreel Macarayo, si Rudy Camus, si Edna T. Panigon, si Romulo P. Robles, si Felipe Lopez, o si Joel Artado o Jimmy Pinaso. Makan silang 12 ka incorporators. Unya, sa paghimo ng mga opisyalis, mao kini ang na sabutan nga ang himahimo presidente mao si Hermoines Macarayo, unya ang vice president mao si Jason Lopez, o ang secretary mao si Danilo Nacua, ang secretary mao si Arlene Macarayo, o ang treasurer si Aleli Nacua. O kusana sa mga trustees niini mao si Estrella Paderon o si Alejandro Badera. Mao na ang mga opisyalis nga nibarog sa PEDM. O ginapangumusta usab nato ang mga kauban nga mga ministro, Brother Richard Impedad, Brother Robert Jan Impedad, o Romy Rama Camos, o Brother Jerry Alcomendras, o Brother Diosdado Sumalinog, nga usa-usab kini nga nagsuportar sa atong programa para makapadayon kita, og si Romulo Robles nga kauban nga ministro. O ang registration number dahil sa PADM nasulat sa SEC, mao kani mo sunod nga numero 2024-0301-40032-03. Mao kanang official nga registration number sa PADM. Busa sa pagrehistro sab sa PADM nga pagtulunan kon Philippine Association Divine Master Holy Spirit Incorporated. Doon naman tayo legal counsel, attorney Pampilo Agbong, attorney mayong hapon dia ay isang amo gid kagahinganlan o ipaila kanunay sa programa kay ikaw man nga nagingon namo sab nga sa matag programa ipaila pod ang imong ngalan din ikaw mao ang legal counsel sa pagtulunan nga PEDM. Usbo na mo attorney mayong hapon. O ingon ni ana ang plastada sa PEDM mga kahigalaan ug mga kaigsuonan. Nganong ingon ana nga plastada? Tungod kay sa mga buluhaton sa pagwali sa mga ministro sa PEDM nga ani ana karon dinhi na naghiusa na ang mga ministro sa PEDM. Kami nga ani adiri kauban sa mga ministro nga among gipanghinganlan. So ang amo ang dili maputol ang among buluhaton tungod kay dugay-dugay gyud kami nga nakabalik sa ere. Unya sa diha nga gusto ming mawali mapugngan lang tungod kay wala pa man mahimong naparehistro sa Securities and Exchange Commission. Sa diha nga narehistro na Marso 6 pero nganong sa Agosto naman. Sa bulan na sa Agosto na nakasugod pagwali ang mga Septembre. Septembre nakasugod og wali ang mga ministro sa PEDM tungod kay may gihulat pa gyud nga mga konsultasyon sa mga sa legal nga pamaagi sa atong legal counsel. Sa pagbalik og wali ingon ani na ang plastada. So ngano nga nagpadayon o nisangko gyud nga ani ana kami sa PEDM. Tungod kay para nga dili mi mababagan ni bisan kinsang tawo sa misyon. Unang-una sa mga misyonaryo ug sa mga misyonarya. Nga kanunay nagpadayon sa sugo ni Master, din ipaila ang iyang ngalan ug ang kagahom, din gipadala na ug gipapasa na sa iyang mga misyonaryo ug mga misyonarya. Sa dapit naman sa mga ministro sa PEDM, dakog responsibilidad ang mga misyonaryo ug misyonarya, labaw na ang mga ministro. Ngano man,
Inig abot sa tukma nga panahon. Kung pananglitan kami babagan, dili mi makatuman sa among buluhaton. Isip kami magwawali ni ang mga kaubanan nga gusto nga mupadayon sa pagtuman sa ilang obligasyon. Isip sila misyonaryo o misyonarya. Kay pag-abot sa tukmang panahon, ang tao nga wa masayod sa kamatuoran, didto na ipaningil sa Dios. Sa mga alagad niya na, mabasa sa Ezekiel, Kapitulo 3, versikulo 18-19, ang tao nga sa diya nga mamatay, nga wa masultihi, ipaningil sa Dios diya sa iyang mga alagad. Ug diya sa Roma, Kapitulo 3, versikulo 19, ang angay ipahibalo o buhaton sa mga alagad sa Dios. Kinahanglan nga ipahibalo ang atong atubangon, nga ang kalibutan na ilalom sa paghukom sa Dios. Sa Roma 3:19. Ug pag-abot sa adlaw sa paghukom, bisan asa pa kadagan, bisan pag mupahiluna pa, sama sa gihimo sa yawa, nga ipahiluna niya ang iyang salag didto sa mga kabituunan. Matod pagikan dito hulugon ko ikaw, mabasa man na sa Abdias 1:4. Ug bisan pa og mutago ang tao sa ilawom sa dagat, suguon sa Dios ang tagiwalo aron sa pagpaak. Ug bisan pag magkalot ang tao, maghimo kag underground, hukman gyapon ka, kuhaon kuuton ka sa Dios aron lamang mailalom kas paghukom. Bisan pag mukatkat ka didto sa taas, kuhaon gyapon ka aron mailalom ka sa paghukom. Walay mga sakyanan giimbento sa mga scientist nga masakyan sa tao pag-abot sa adlaw sa paghukom, ang tanan mailalom sa paghukom. Ecclesiastes 3:17. Hukman ang tao matarong og dautan. Mabasa ka na sa Amos Kapitulo 9, versikulo 2 hangtod sa versikulo 3. Way kataguan ang tao pag-abot sa adlaw sa paghukom. Na kon pananglitan pag-abot sa adlaw sa paghukom og dili buhaton sa mga alagad sa Dios. Ang iyang buluhaton, isip siya alagad, nga ang responsibilidad pagpahibalo sa mga tao parang makalikay ka para dili ka maapil sa pag-abot ni anang panahona. Kuhaon na tong sampol, mukuha ta, duha man ni ka nagsunod-sunod na nga gipatagamtam sa Dios diri sa kalibutan. Matuod bagyod nga dakog responsibilidad ang gipahibalo na sa Dios nga iyang alagad sa mahitabo sa kalibutan, labi na sa paghukom. Unahon na to, si kinsa ba ang maong tao nga alagad sa Dios nga gisultihan na siya daan, nga dunay mahitabo nga paghukom sa Dios sa tibuok kalibutan. Kuhaon na tong sampol sinuwi sa iyang panahon, nga sa iyang pagpangalagad, gisultihan siya sa Dios sa mahitabo sa kalibutan ug wala ka na itago ni Noe. Una, gisultihan siya para maluwas ang iyang kaugalingon ug ang iyang pamilya. Brad Jisrael, naabagyod nato mabasa ka na sa Biblia? Naagid Brad Makarayo. Atong basahon diri sa nakasulat sa Hebrehanon Kapitulo 11, versikulo 7 gingon. Tungod sa pagtuo ni Noe, sa napasidan-an siya sa Dios, mahitungod sa mga hitabo nga wala pa makita, mitagad sa pasidaan ug iyang gibuhat ang arka alang sa pagluwas sa iyang panimalay. Tungod nini ang kalibutan iyang gihukman sa silot ug siya nahimong manununod sa pagkamatarong nga pinaagi sa pagtuo. Busa si Noe sa unang panahon, gipasidan-an sa Dios mahitungod sa mga hitabo. Gipabuhat siya og arka alang sa pagluwas sa iyang kaugalingon ug sa iyang panimalay. Ug ang nabasa nato ang kalibutan gihukman sa silot. Sa ato pa ni adtong panahon nga gihukman sa Dios ang kalibutan, ang iyang gibuhat sa Dios, ang iyang alagad nga si Noe, gipahibalo niya bahin sa mahitabo sa kalibutan nga hukman sa Dios o silutan. Gipabuhat niya si Noe og arka para sa iyang kaugalingon ug sa iyang panimalay. Kinsay gipahibalo sa Dios? Ang alagad niya niadtong panahon na si Noe. Sa diyang gipahibalo si Noe, iya bang gitago sa iyang kaugalingon ug ang nasayod iya ra bang pamilya? Ang tubag, wala. Gibuhat ni Noe ang responsibilidad niya, isip siya'y nasayod. Unsay mahitabo sa kalibutan? Unsay gibuhat ni Noe? Gibuhat niya ang pagpahibalo sa mga tao. Tungod kay siya usa ka magwawali, giwali niya ang pagkamatarong ug ang kaluwasan ni adtong panahona nga mao ang arka ug gipahibalo niya ang tao, ang mga tao nga dunay paghukom sa Dios sa kalibutan.
Dunay paglaglag. Unsay pruiba ni Ana Brad Jiggy? Ang prueba ni Ana Brad Macarayo ato lang basahon sa nakasulat sa kaduhang Pedro kapitulo 2 bersikulo 5. Kung ang karaang kalibutan wala kaloy sa Dios, bisan tuod giluwas niya si Noe nga magwawalis sa pagkamatarong kauban sa 7 ka mga tawo. Sa diha nga gipalunupan niya kadtong kalibutan sa mga dili Dios nun. Unsay responsibilidad sa gipahibalo na sa Dios nga mahitabo sa kalibutan sama ni Noe nga nangalagad sa Dios. Giwali niya ang pagkamatarong. Gipahibalo niya ang gipahibalo sa Dios kaniya. Nga silutan ang kalibutan. Ug ang kaluwasan ni adtong panahona nga gisulti sa Dios para maluwas ang kaugalingon ni Noe ug ang iyang kaugalingong pamilya gipabuhat og arka ni adtong panahona. Gitago ba ni Noe ang tubag? Wala. Kay si Noe magwawali sa pagkamatarong. Di modo, si Noe nagwali nga ang kaluwasan ni adtong panahona mao ang arka. So, ingon ana ang dakong responsibilidad sa mga alagad sa Dios. Pero luyo sa pagpaningkamot ni Noe ni adtong panahona sa pagpahibalo sa mga tao nga ayaw mong kumpiyansa kay hukman sa Dios ang kalibutan, ang kaluwasan, kining arka nga gipabuhat sa Dios. Unsay gibuhat sa mga tao, imbis nga mudawat, wala mudawat og para kanila si Noe way pulos ang iyang giwali ni adtong panahona mao nga wa sila mudawat pag-abot sa lunop nangamatay silang tanan gawa sa pamilya ni Noe. Pruibahan ta nabagyod sa Biblia, Brad Lloyd. Gyud Brad Macarayo. Ana atong mabasa diri sa unang Pedro kapitulo 3 bersikulo 20. Mao kay ning nakasulat. Nga kaniadto wala man nagpanoo sa diha nga sa mga adlaw ni Noe ang pailob sa Dios nagpaabot samtang gibuhat pa ang arka nga niini pila lamang kabuok. Sa ato pa 8 ka tawo ang naluwas latas sa tubig. Tanawa ang ato nabasa sa Biblia may pailob pa ang Dios samtang wa pa mahuman og buhat ang arka. Napay gihulat ang Dios. Wala pa ibubo sa Dios ang lunop niya atong panahon na samtang gibuhat pang arka. Gipabuhat sa si Noe nga mahuman ang arka o gipabuhat po ni Noe, gipabuhat sa Dios ni Noe. Ang pagpahibalo sa mga tao pinaagis wali, pero wala sila mutuo. Mao to'y hinungdan nga pag-abot sa lunop, nangamatay silang tanan, 8 sila ang naluwas. Kinsa? Si Noe, iyang asawa, 2 na, 3 ka anak niyang lalaki, o 3 pod ka binalay ni Noe. Busa, 6 tanan, apil iyang binalay, 3 pod ka anak nga lalaki, 7 iyang asawa, 8 si Noe ni atong panahona. Naluwas, panahon nga gipalunupan sa Dios ang kalibutan. Mao nay among giingon. Kita nagpaabot bayata niining panahona sa dakong paghukom. Busa dakong responsibilidad. Ang mga alagad diha dapit sa Espiritu Santo. Kung kami pugnan sa among pagwali, unsa may mahitabo sa mga ministro nga nagwali na diha kang master nga dapit. Ug dili iparehistro ang PIDM. Di mi makawali. Ang mahitabo nga sa diha nga giparehistro, gawas no na kami sa pagwali. Unang Korinto 9:16, alaot ang magwawali kung dili buhaton ang iyang pagkamagwawali. Unang Korinto 9:16. Ato pa, misyonaryo o misyonarya alaot kung di makatuman. Mga ministro, kung dili makatuman sa iyang responsibilidad, isip siya magwawali. Pag abot sa panahon, alaot ang magwawali. Kay paninglan man ka sa Dios. Sa imong bulwaton nga, kita may nasayod. Unya nga nung wala pahibalo ang mga tao sa dagan sa panahon. Sama sa gibuhat ni Noe. Bahala na kung ang mga tao dili mo dawat. Sa pagpanghimatuod sa dangatan sa kalibutan. Sama ni Noe. Doon na ba'y mga rason? Ang mga tao nga nung naglisod silang dawat sa giwali ni Noe nga kaluwasan nga maong arka ni atong panahon na. Doon na sila'y rason. Ang uban nakapokus tanan sa ilang panginabuhi. Halos gipalabay sa pikas dunggan ang nabati nilang gipahibalo ni Noe. Unsay pruiba ni anak Brad Danny? Ano ang pruiba nga gipahibalo po ni Kristo sa iyang panahon na sama sa panahon ni Noe iyang gikumparar ang naitabo. Sa Lucas Kapitulo 17, versikulo 26 hangtod sa 29, maingon sa nahitabo kaniya to sa mga adlaw ni Noe, maingon mo sa niya sa mga adlaw sa anak sa tao. Sila na nagpangaon, sila na nag-inom, sila na nagpangasawa o na nagpamana hangtod sa adlaw sa pagsulod ni Noe sa arka o ang lunop niabot og kini og nini nalaglag silang tanan.
Maingon man usab ang nahitabo kanila sa mga adlaw ni Lot nga sila na nagpangaon, na nagpanginom, na nagpamalit, na nagpamaligya, na nagpananom, na nagtukod og mga balay apan sa adlaw sa pagpahawa ni Lot sa Sodoma gikan sa langit miulan og kalayo ug gasupri og nini nalaglag silang tanan. Usa daan ang ipabulo ba sa panahon pa ni Kristo nga kanang kalaglagan responsibilidad gyud sa alagas Dios ang pahibalo motuman ng tao sa dili. Busa, sa panahon ni Noe, ang mga tao nga nung wala maluwas, ang ilang gibuhat, sa wala pa ang lunop, bisag kanunay giwali ni Noe, ang ilang gibuhat, na nagpangasawa, na nagpangaon, na nagpanginom. Puno sa bisyo ni atong panahon na. Doon na may mga pagkaong bawal, lagi kaon. Doon na may pag-inom sa tubig, pero doon na gipang inom nila nga bawal. Mao hinungdan nga tua, pag-abot sa lunop, nangaanod sila. Pila kahugna ang gisgutan ni Kristo sa pagpahinumdom sa mga tao, bahin sa naitabo sa kalibutan, duha. Sa panahon ni Noe, gilaglag ang mga tao. Nito panahon na nga wa mo ang kaluwasan arka. Sa pag-abot po ni Lot, gisgutan po niya ang naitabo sa Sodoma Gomora. Ang naitabo sa Sodoma Gomora, gilaglag, gipahibalo po dayon didto nga ipalingkawas ang matud pa sa atong Ginoong Hesukristo. Asama sa mga adlaw ni Lot mao gyapon na nagpangaon, na nagpanginom, na nagpamaligya, na nagpamana, na nagpangasawa ug na nagtukod og balay. Hangtod nga gipaulan sa Dios ang kalayo gikan sa langit og asopre og gilaglag silang tanan nga didto sa Sodoma Gomora. Si Lot gipahibalo. Human gipadadaan sa duha ka anghel. Unya ang gibuhat sa mga anghel gipahibalo si Lot kining Sodoma Gomora hapit na ning laglagon. Biya kamo ani kay gipadala kami sa Dios aron paglaglag aning Sodoma Gomora. Gitagaan dayon sila instruksyon. Pero unsay gibuhat sa mga gipahibalo ni Lot bisan pa ang iyang ang katong mga bana sa iyang mga anak. Para nila nagtiaw-tiaw lang si Lot. Ilabang para nila kining tiaw-tiaw ra to, dili to tinuod. Unsay pruiba ni ana kung basahon nato ang Biblia, Brad Jisrael. Niyang pruiba ni ana Brad Makarayo atong basahon ri sa nakasulat sa Genesis kapitulo 19 bersikulo 12 lapos na ngadto 14 gingon. Og miingon ang mga tawo kang Lot, aduna ba ikaw dinhi ing mga kauban, mga umagad nga lalaki ug mga anak nga mga babae ug ang tanan nga imo sa syudad, ipagula mo sila niining dapita. Kay pagalaglago namo kining dapita kay ang pagsinggit nila midangat gayud sa tubangan ni Yoba, busa si Yoba nagpaanhi kanamo sa paglaglag niini. Unya migula si Lot ug nagsulti sa iyang mga umagad nga nagpakasawa sa iyang mga anak nga babae. Ug siya mingon kanila, panindog kamo, pahawa kamo niining dapita. Kay si Yoba magalaglag niining syudara apan alang sa iyang mga umagad siya nagtiaw-tiaw kanila. Busa, matod pa sa nabasa sa Biblia ang iya para sa iyang mga umagad nga gisultihan. Ingon sa nagtiaw-tiaw lang si Lot ni adtong panahona. Kinsay nagpahibalo ni Lot? Duha ka anghel sa Genesis 19 bersikulo 1-2 ang gibasa sa kaubang ministro 12-14. Sa human ni anak nga gipahibalo gipalikay si Lot ni adtong panahona. Nganong gibasa na muna? Gisgutan nas atong Ginoong Kristo sa paglaglag sa Sodoma Gomora. Tanawa gani nga gipaulanan sumala sa gisultit atong Ginoong Kristo diya sa Lucas 17:26 kaganiya gibasa ni Brad Dani nakwa nga kauban nga ministro paingon sa bersikulo 29 sa Lucas 17. Di ba giingon gipaulanan sa kalayo aso og asopre didto sa nakasulat sa Sodoma Gomora. Tanawa gani sa diya nga gilaglag sa Dios. Sa tanang mapa, sa tanang kanasuran nawa sa mapa ang Sodoma Gomora. Base sa mga archaeologists nga ang Sodoma Gomora tuan na sa Dead Sea. Ilalom sa patay nga dagat nga gituuhan gibana-bana nga naa sa Jordan o sa Israel. Naa pa ba sa mapa ang Sodoma Gomora? Ang tubag wala. Human gisilutan sa ilang kasalanan. Nagsampol na ang Dios
Dili pa tanang kanasuran sa tibuok kalibutan niadtong panahon na Sodoma Gomora pa napuy-an pa ba hangtod karon ni anino sa mga taong gisilutan niadtong panahon na gawas ni Lot nga nakalingkawas dito napuy-an pa bang Sodoma Gomora? Ang tubag wala na. Nawala sa mapa. Na kung gituman sa mga anghel nga gipadala para ipalingkawas si Lot didto sa Sodoma Gomora parang makalikay sa silot nga paulanan og kalayo para pagpuo sa mga taong makasasala ni adtong panahon na. Kung gituman nila unsa kadako ang responsibilidad namo nga mga ministro nga nagwali sa dapit sa Espiritu Santo pagpugngan kami. Matuman ba namo ang among responsibilidad? Ang tubag dili. Busa para nga way makapugong. Kay si Master padayon mo tuo magsadili. Padayon nga nagtudlo, gawas nun baya mabuhat sa Dios ang tanan sa buluhatong pagtudlo. Ug kung siya mo tudlo, way taong makababag. Wa po'y makababag sa iyang mga alagad. Kung mababagan man, ginamit ang Biblia o ginamit ang balaod, mo nang giparehistro sa Securities and Exchange Commission, kini nga grupo ug ang mga ministro nga dili makapadayon sa pagwali. Busa na, gawas nun na. Uban sa pagkonsulta o sa pag-advise sa legal counsel sa PEDM. Gawas nun sa pagbantala sa Dios nga Espiritu Santo nga giila Divine Master Tomas Sr. Ego lang nga nagpadayon mi sa pagwali. Nga gipaila unsaon man maumay katumanan. Dinhi sa PEDM walay nagpatuto nga siyas Master. Kay kung na ay magpatuto nga siyas Master kining baba sa mga ministros BBC maura po ni mulatos didtos magpatuto. Unsay gisulti ni Master? I am 7-star. I am the living God. Even how many quadrillion years I'm still alive. Wala pa matao sa kalibutan ang makapuli sa dapit ni Master. O niya naiilhon nga magpatuto. Igo lang namo nga gituman ang responsibilidad mo tuo man. Kamo og sa dili. Maunang stand sa mga ministro sa PBC, sa PEDM, dinhi aning pagtulunana. Ingon ana nga plastada. Ngano, pag abot sa panahon, nasayod mi, asa mi paninglan, unsay gisulting Master? Pag abot sa panahon, di ra ba ko mangutana, pilay abot sa inyong, pilay abot sa inyong tinarbahuan ni pangutana ko, pilay abot sa inyong pagkamisyonaryo, pagkamisyonarya. Labaw nas mga ministro. Ang pangutana karon, kung dili na mo buhaton tungod kay napugnan, hangtod-hangtod na lang nga paghukom ni Master, pag-abot kay mo bakod maginang lawas ni Master pag-abot sa adlaw paghukom, maunang doktrina diri sa PDM. Di ba abot na? Nga mao ang muhukom mo bakod, mao man nagikausahan baya. Tinuod man na kay gisulti man ang Master. Unsay gisulti ni Master, moabot ang panahon, hukman nako ang taon, naong ug naong. Gisulti na niya daan. Ang problema karon kung pagbalik ni Master, napugnan mi sa buluhaton namo, dinhi sa pagwali ginamit ang Biblia ni ang mga misyonarya apil mis paningil. Dako bayag responsibilidad na para batay palaabuton, palaabuton nga unsa, dakong kasakitan nga nias kalibutan. Ingon ana nga sistema, busa nagpadayon ang buluhaton sa mga ministro. Nga naningkamot nga inigbalik ni Master daghang napapiko sa PEDM sa ilang tuhod nga magampo ug magila sa Dios nga Espiritu Santo nga giila dugay ng panahon. Divine Master Tomas Sr. Sao mao man ista. Pasalamat mi sa mga kaigsuonan nga bag-ong nga membro karon diha dapit sa Cotabato nga nanawag aduna na po'y mga nangakabig. Saon ta man nagsaka man ang mga membro sa PEDM. Wala magsalig sa mga nakaila na. Diya kang Master kung dili ang gitutukan. Katong giingon ni Master, daghan pa kong taos gawas nga wala pa ni abutin. Maunay gitutukan sa PEDM. Daan pa sa wala pa ni barog ang PEDM. Mga kahigalaan ug mga kaigsuona. Kay ang gitutukan o gikahadlukan. Ngano nga kini. Gidali o gipaningkamutan. Nga makabalik sa wali human marehistro sa Securities and Exchange Commission ang pagtulunan nga PEDM human ma-advisean sa legal counsel nga mao si Attorney Agbong. Tungod kay nagpasidaan si atong Ginoong Kristo.
may dako pagyud kaayong kasakitan. Dili kay kutob lang ni Noe, dili kay kutob lang didto ni Lot, na ang pagoy pinakadako nga kasakitan nga mahitabo sa kalibutan. Unsay prueba ni ana Brad Jiggy? Ang prueba ni ana Brad Macarayo at walang basahon sa nakasulat sa Mateo kapitulo 24 bersikulo 21. Kay unya moabot ang dakong kasakitan nga ang ingon wala pa mahitabo sukad sa sinugdan sa kalibutan. Hangtod karon ug dili na gayud mahitabo pa. Busa, kung nahitabo man ang dakong kasakitan ni Lot, katong gipaulan ang kalayo og asupre gikas langit, paglaglag sa Sodoma Gomora. Kung dako man kasakitan, tibuok kalibutan gilunupan sa panahon ni Noe. Duna pagay dakong kasakitan nga gipasidaan sa atong Ginoong Kristo nga moabot paunya ang dakong kasakitan nga ang ingon wa pa mahitabo sukad sa pagkatukod sa kalibutan. Asay una sa pagpakiguban, sa buluhaton sa mga apostoles og si Lot. Asa may panahon nga naguna si Noe og ang pagpakiguban sa atong Ginoong Kristo sa mga apostoles. Naguna ang panahon ni Noe og ang nahitabo sa panahon sa Sodoma Gomora nga giluwa sa Dios si Lot ni adtong panahon. Oh. Duna pagyoy dakong kasakitan nga pag-abot ani kung wala maapektuhi ang mga isda sa panahon ni Lot. Kining dakong kasakitan apektado na ultimo ang mga isda nga nas dagat. Unsay prueba ni anak kung basahon nato sa Biblia, Brad Lloyd? Ano yung prueba, Brad Macarayo? Basahan ito nakasulat sa Soponias, Kapitulo 1, versikulo 2, lapos na nga sa 3. Mao kaning nakasulat, akong pagaut-uton sa hingpit gayud, ang tanang mga butang, gikan sa naong sayuta, nagaingon si Jehovah. Akong pagaut-uton ang tao, ug ang mananap. Akong pagaut-uton ang mga langgam sa kalangitan, ug ang mga isda sa dagat, ug ang mga kapangdulanan sa mga dautan. Ug akong pagaputlon ang tao gikan sa naong sayuta, nagaingon si Jehovah. Sa nabasa tao, mga mananap, tanang butang. Apil ang isda, apektado anang panahon na. Unsay giingon, pagalaglagon ko, pagaut-uton ko. Ang mga tao nga ania sa naong sayuta. Bisan pa ang isda ni anang panahon na. Ato manang maisgutan. Ngano nga ultimo isda ni anang panahon na apektado na agi naghulat. Nga maoy ipahibalo po sa mga ministro sa PEDM. Mao bitaw naning kamot nga makawali sa iri. Para pagpahibalo sa mga tao sa dagan sa panahon. Nga mauni gitutukan sa mga ministro sa PEDM uban sa paglamdag ni Master o sa pagtudlo ni Master nga kinahanglan masayod ang mga tao. O masayod o asa ang kaluwasan. Ato nang susihon sa balaang kasulatan. Brad Danny, sa dili pa mahitabo ang dakong kasakitan nga malaglag na po ang tanang mga tao. Bradani, bisan paglaglagon sa Dios ang giplanuhan, pero naaman po'y mabasa nga giingon ni apostol nga si Pablo sa sulat niya ngadto sa kang Timoteo. Sa unang Timoteo mabasa sa nakasulat sa balaang kasulatan nga sa panahon sa duna may plano ang Dios nga ang tanang mga tao maluwa sa unang Timoteo 2 versikulo 3 ug 4. Bradani, naapa siya tinguha nga dunay mga tao nga maluwas. Mao man na nga dunay pagpahibalo o dunay dakong responsibilidad ang mga alagad sa Dios para nga dili tanan tao malaglag ni anang panahona. Sa dili pa na mahitabo, Bradani, ang pangutana ko. Sa dili pa mahitabo ang dakong kasakitan o kanang nabasa sa Biblia nga sa Soponias 1 versikulo 2 hangtod sa versikulo 3. Duna ba'y mga ilhanan o timailhan, Bradani, nga nagkahaduol na o hapit na mahitabo ang dakong kasakitan, Bradani? Ana, ug nagpahibalo na mga atong Ginoong Kristo din sa basahon sa Mateo, sa kapitulo 24, versikulo 6 hangtod sa 8. Og makalungog kamog mga gubat, og mga dungog may tungod sa gubat. Pagbantay kamo nga dili kamo makuyawan, kay kinahanglan gid kini nga mahitabo. Apan dili pa kini mao ang katapusan. Kay managubat ang nasod, batok nasod, ug ang gingharian, batok gingharian. Ug mahitabo ang mga gutom ug mga linog sa nagkalinlay, mga dapit. Kining tanan, maula may mga siugdanan sa mga kasakit. Busa, Bradani, o sa nabasa mo, mga gubat, mga linog, gutom. Hinabo naman na so paabot na sa final good. Matod pa sa atong Jesucristo, sinugdanan lamang ni sa mga kasakit sa dakong kasakitan. Unsa man na? Gubat nasod, batok nasod, Ukraine og ang Russia. Hamas
og ang Israel og ang uban pang nasod nga dunay gubat enkwentro sa matag nasod. Na gutom kanunay nato na makita sa Facebook, sa YouTube, sa balita, sa radio station o sa television. Masulod sa Pilipinas o sa gawa sa nasod sa Pilipinas. Mahitabo sa bisan diing suok sa kalibutan. Na ana hinay-hinay na mato pang Kristo, sinugdanan lamang ni sa pag-abot sa dakong kasakitan base sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Nagpadulong na mga kaigalan ug mga kaigsunan. Dili nato ipakabaliwala. Sama sa gibuhat sa mga umagad ni Lot nga para kanila ang pagpahibalo tiaw-tiaw lang. Dili nato ipakawalay bili ang atong nadunggan kay maunay pasidaan sa Dios diha sa balaang kasulatan. Mga kaigalan ug mga kaigsunan. Dili lang matandog ang mga nagsunod o naglantaw sa among programa. Kuaw natog sampol. Pag dunay umaabot nga bagyo, pag dunay mga umaabot nga kalamidad, ipagbantay ang mga tao. Kinahanglan nga nagmando ang gobyerno lokal nga kinahanglan magbantay-bantay ang naas dapis dagat o ang uban nga mga naa diha kay dunay palaabuton katalagman. Unsay buhatos tao? Mangandam. Naunsa kapangandamanan sa tao ang gipasidaan sa Biblia nga dunay dakong kasakitan. Ang mupahibalo ana ang mga alagad sa Dios. Ang problema karon ugwa tutuki sa mga alagad sa Dios ang responsibilidad sa pagpahibalo sa mga tao bahin sa dangatan sa kalibutan. Hain dapita ang tao makabatog seguridad pag-abot ni anang dakong kasakitan. Unang-una, ang amahan ug ang anak nagkahiusa na diha sa Espiritu Santo. Doon na bagyod kitay mabasa sa Biblia ni ana Brad Israel. Doon na bigod Brad Makarayo nga nagkahiusang amahan ug anak diha sa Espiritu Santo. Atong prubahan diri sa Biblia sa Kristohanong katilingban sa Mateo siyang kapitulo 6 siyang putnot giingon. Buot mohatag ang amahan sa iyang kabalaan o kalipay sa iyang mga anak. Buot siyang mubugkos kanato sa iyang ngalan aron mahiusa taniya. Sama nga ang amahan ug ang anak nahiusa sa Espiritu Santo. Nagkahiusa ang amahan ug ang anak diha sa Espiritu Santo. Asa nahiusa? Sa pagpadala sa Espiritu Santo diri sa kalibutan o gipaila sa atong Ginoong Kristo nga ang Espiritu Santo manluluwas og do na may palaabuton nga dakong kasakitan may manluluwas pod nga gipadala nga mismo ang atong Ginoong Kristo maoy nagsulti nga ang ipadala manluluwas. Brada ni kinsa siya ang manluluwas nga gipadala sa amahan o gisulti sa anak kay nagkayusa sila diya sa Espiritu Santo. Ang katuyuan kay dunay dakong palaabuton nga dakong kasakitan dinis kalibutan. Kinsa ang manluluwas? Ang ipasabot nga manluluwas mao kini atong mga sahon sa nakasulat sa Juan kapitulo 14 bersikulo 15 hangtod sa 17. Pero sa The Passion Translation atong basahon dito na lang sa Bisaya. Matod pa, ang inyong gugma kanako naghatag kaninyo gahom pagtuman sa akong mga sugo. Ug ako magaampo sa amahan ug siya maghatag kaninyo og lain mga lalaban. Ang Espiritu Santo sa kamatuoran ug siya maghimo sa inyo mahimo ninyong yung higala sama kanako ug kini ug dili kamo niya biyaan. Ang kalibutan dili makadawat kaniya kay dili man siya makakita kaniya bisan pag ila kaniya. Apan kamo nakaila kaniya kay musulod man siya sa inyo ug mupabilin siya uban kaninyo ug maana siya ninyo. Busa ang gipasabot dahil sa Ginoong Kristo nga malalaban, manluwas, mao day ang ating Espiritu Santo nga kini mahimong suod nga higala sa mga iyang masako. So yun na naaplastada, busa kung dunay dakong kasakitan, may manluluwas nga gipadala sa amahan. Agisaad sa atong Ginoong Kristo, sa atong Ginoong Kristo, kinsa siya? Mao ang Espiritu Santo. Litra por litra nabasa nga manluluwas. Ug ang Espiritu Santo base sa gisulti sa atong Ginoong Kristo, kapuli niya dinhi sa kalibutan. Ug ang buluhaton sa Espiritu Santo, mao ang pagtudlo sa mga katawhan ug paghatag sa mga butang. Unsay prueba ni ana Brad Jiggy? Ang prueba ni ana Brad Makarayo at walang basahon ang Biblia nga ang pulong sa Dios dinhi sa Juan kapitulo 14 bersikulo 26. Apan kung magagikan na ako ang magdadasig nga mao ang Espiritu Santo mao ang ipadala sa amahan puli kanako. Siya mao ang magtudlo kaninyo sa tanang mga butang ug magapahinumdom kaninyo sa tanan nga akong giingon kaninyo.
Busa doon na di ay kapuli ang atong Jesucristo kinsa ang manlalaban o maglilipay nga mao ang Espiritu Santo nga manluluwas ang iyang trabaho, maghatag sa mga butang o magtudlo sa mga tao. Kinsang mga tao iyang tudluan? Litra por litra. Mao katong nagbag-o sa pagpangalagad diha sa Espiritu Santo. May prueba ba gyud kita mabasa, Brad Lloyd, litra por litra? Anagyod, Brad Macarayo. Liter por litra, gila mabasa diri sa ang pulong sa Dios. Sa Roma Kapitulo 7, versikulo 6, mao kaning nakasulat. Apan karon, tungod sa atong pagkayusa sa kamatayon ni Kristo, luwas na kita gikan sa mga kasuguan nga nagulipon kanato. Ang atong pag-alagad sa Dios karon sumala na sa bag-ong kinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa Espiritu Santo ug dili sa kanhing pagkinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa kasuguan. Busa dunay pagpangalagad sa pagsunod diha sa Espiritu Santo. May mga alagad ba ang Espiritu Santo? Ang tubag duna. Mao nay among giingon. Ang stand sa mga ministro nga ni SPEDM daan ang nagpamatuod sa dapit sa Espiritu Santo. Pagpugnan kami dili, kami makatuman sa among responsibilidad o buluhaton sa pagpahibalo sa mga tao nga ang manluluwas Espiritu Santo nga gipadala diri sa kalibutan. Kinsay naghimo namong alaon? Ang mupugong namo. Para nga dili mapungan. Giparehistro ang PEDM para dili may paninglan sa atong gialagaran nga Espiritu Santo pag-abot sa tukma nga panahon. Ingon ni ana, mga kaigalaan o mga kaigsuonan. Unsaon taman, mao man gyud ni ang plastada sa tanan. Busa ni ami sa PED. Ang kaalam og kahibalo sa pagpangalaga diha ni Master, ibuhos namo sa pagpa-improve o pagpalambo sa PED. Ingon ni ana, mga kaigalaan. Ang paningkamutan nga daghan pang mapapiko ang ilang tuhod nga makaila diha kang Master umualagad sa dapit sa Espiritu Santo. Nga nana, mga kahigalaan, naning kamo ang mga ministro nga ni adinhi sa PED. Pusa, unsa ang gitutukan sa mga ministro nga ni PED? Aron masayod ang mga tao sa kaluwasan ug mahibalo nga dunay bautismo sa Espiritu Santo ug kalayo. May prueba ba gyud kita diyan na? Brad Danny? Na, Brad Macarayo, ang prueba niya na atong mabasa din sa Lucas Kapitulo 3, versikulo 16. Si Juan mitubag kanilang tanan. Kaninyo nagamautismo ako sa tubig, apan adunay umalabot, nga labi pang gamhanan kay kanako, nga bisan gani sa higot sa iyang mga sapin, dili ako takos sa paghubad. Kaninyo ang iyang bautismo mao ang Espiritu og kalayo. Sa Espiritu ang Espiritu Santo maghimog pagbautismo pero kini ingon nga Espiritu sa og kalayo. Busa nagpasidaan si Juan, nagbautismo ko og tubig, ginamit ang tubig alang sa kapasayloan sa sala. Pero sa sunod nako may gamhanan pang muanhi kay kanako nga bisan sa higot sa sapin sa iyang tiil dili ko tako sa paghubad. Ang iyang igabautismo kaninyo mao ang Espiritu Santo kalayo. Doon na pa'y bautismo sa Espiritu Santo kalayo. Kinsay nihimo sa pagbautismo ang kasunod ni Juan. Kinsa siya? Diha sa Juan 1 versikulo 29 hangtod sa versikulo 30 waylain mao ang atong Ginoong Jesucristo. Ang kordero gipaila na ni Juan Bautista. Busa si Kristo ang mobautismo sa Espiritu Santo kalayo. Og sa diha nga gibuhat ni Kristo buhat 1:8 nag-ingon ang atong Ginoong Jesucristo magadawat mo gahom sa diyang kunsaran mo sa Espiritu Santo. Ngano nga padawaton og gahom human mo kunsad ang Espiritu Santo nga ibautismo ni Kristo sa iya matinud-an unang-una para sa dakong buluhaton Lucas 9:1-2 mangayo sila sa mga sakit. Ngano human sila makunsaran sa Espiritu Santo. Nganong mudawat og gahom tungod sa ilang misyon. Karon ang pangutana. Kano saan natuman ang pagbautismo sa Espiritu Santo kalayo? Nakita ba gyud ang gisgutan ni Juan? Nakita. Sa diyang mikunsad na ang Espiritu Santo sa pag-abot sa adlaw sa Pentecostes sa buhat 2:1 hangtod sa bersikulo 4 ang nakita dito daw dila nga daw kalayo nga nagtinagsaay sa pagpatong sa ibabaw sa matag usa sa mga tinun-an sa atong Ginoong Jesucristo og napuno sila sa Espiritu Santo. Mutoy pagbautismo. Unsa ang kalayo? Nagsimbolo og gahom nga madawat sa iyang mga tinun-an. Dawi kay bautismo man sa Espiritu Santo kalayo. Di ba nag-ingon ang atong Ginoong Jesucristo Marcos 16:16? Ang mutuog magpabautismo maluwas, busa ang bautismo kaluwasan. Sa unsang paagi
Nga ang tao maluwas pinaagi sa bautismo sa Espiritu Santo kalayo. Pinaagi sa timbre sa Espiritu Santo alang sa kaluwasan sa mga tao. May prueba bagid kita ni ana Brad Israel. Na aduna gyud Brad Makarayo. Atong basahon diri sa nakasulat sa Episo kapitulo 4 bersikulo 30. Pangutaw, unahon nato pagbasa ang King James Version. Gingon, ayaw ninyo pagsakita ang Espiritu Santo sa Dios, ni kinsa gitimbrihan kamo alang sa adlaw sa pagtubos. Kung sa Biblia ang Katoliko kini Brad Makarayo, ingon ini ang pagpapamahayag. Ug ayaw ninyo pagsub-ang Espiritu Santo sa Dios, kay ang Espiritu mao ang patik sa Dios diha kaninyo alang unya sa adlaw sa ngaluwason kamo sa Dios. Busa sa King James Version, gitawag na ayaw pagsakita ang Espiritu Santo kay ang Espiritu Santo, timbre, gitimbrihan kamo alang sa adlaw sa pagtubos. Sa Bibliang Katoliko, alang sa adlaw nga luwason kamo sa Dios. Ang pagtubos, kaluwasan. Sa unsang paagi, patik o timbre sa Espiritu Santo, base sa nakasulat sa Biblia. Sa unsang paagi, mga kahigalanog, mga kahigsona, matimbrihan ang tao sa kaluwasan o katubsanan. Brad Jiggy, sa unsang paagi, matimbrihan ang tao sa timbre sa Espiritu Santo. Ato lang basahon sa nakasulat sa mga taga-Efeso kapitulo 1 bersikulo 13. Pinaagi kaniya kamo usab sa pagkadungog ninyo sa matuod nga pulong, sa maayong balita mahitungod sa pagluwas kaninyo ug sa nagpanuo na kamo kaniya, gitimrihan kamo nga ang gitimre mao ang gisaad nga Espiritu Santo. Busa matimbrihan ang tao pinaagi sa maayong balita sa kaluwasan. Pag mutuo ka, natimbrihan ka sa timbre sa Espiritu Santo alang sa kaluwasan. Human nga natimbrihan ka pinaagi sa maayong balita alang sa kaluwasan, pagdawaton sa tao. Unsang matanga sa maayong balita, walay lain, litra por litra mabasa, mao ang maayong balita sa Espiritu Santo. Unsay prueba ni ana Brad Lloyd? Ano yung prueba, Brad Makarayo? Basta na ito nakasulat sa unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 12. Mao kaniya ito mabasa. O kanila gipadayag nga dili sa ilang kaugalingon, kundili kaninyo nga nag-alagad sila diya sa mga butang nga karong gipahibalo na kaninyo, pinaagi sa mga tao nga nagwali sa maayong balita, pinaagi sa Espiritu Santo nga pinadala gikan sa langit, nga butang niini ang mga manlunda nangandoy sa pagsudong. Sa wag ko alaw, Brad Makarayo, Brad Danny, Brad Jigig, Brad Jisrael, ang katumanan niini mao kita, mga ministro sa PEDM, kauban sa atong mga misyonarya ug misyonaryo nga nag-alagad diha kang master. Busa mauna, mo nay purpose. Ngano nga naparehistro ang PADM? Ngano man? Kay kundi namo buhaton ang responsibilidad. Pag kami napugngan, maghulat na lang mi sa paghukom, kami alaot tanan nga nakita ninyo og nabati karon sa iri. Ug nakita ninyo sa Facebook ug sa YouTube. Mga kaigalaan haom, tanawa gani ang naas amo sa screen o makita naas luyo. Kung naglantaw mo sa Facebook o sa YouTube, mabasa ang timbre sa Espiritu Santo alang sa kaluwasan. Haom diha sa Biblia. Mao po na'y purpose nga gumikan kay kami usa sa mga nagwali sa dapit sa Espiritu Santo pag-abot sa panahon nga dili namo matuman ang among buluhaton sa kaluwasan, mahimong dili mi makapit. Ang nakapait lang kung kami mapugngan nga dunay hinungdan, nga nakaingon nga di mi makahimo. Busa, naningkamot, nga makapadayon pasalamat sa giya ni Master o sa pagtudlo ni Master nga magpadayon kita sa pagwali, sa ngalan nga kita. Sa buluhaton nga pagpanambal, padayon. Unsay hinungdan, ngano nga nagdaghan ang mga ni PDM tungod kay ang trabaho sa pagpanambal nagpadayon. Ginamit ang mga gipang tudlo sa magtutudlo, mutuo man ang tawag sa dili, ingon ni ana nga sistema. Og ang buluhaton sa mga nag-alagad, nagwali sa Espiritu Santo. Sa katumanan, Divine Master Tomas, yung senior, nga gipadayunan namo pag-ila. Gipadayon ang pag-ila namo og pagwali. Ang buluhaton og tumong para masayod ang tao nga dunay timbre sa Espiritu Santo alang sa kaluwasan og dili kay kutob lang diya. Munay giingon, kami rabayay na sayod.
Kung ang PIDM balay kami ragay nasayod unsa ang ania sa balay. Kung ang PIDM balay man kami ray nasayod unsa ang doktrina ug unsa ang paagis pagtimbre. Dili lamang kay kutob lamang sa pagpahibalo sa timbre sa Espiritu Santo. Pag mutuo na ang tao nga dunay timbre sa Espiritu Santo, buhato na ang pagtimbre sa tao. Og dili na trabaho sa mga tao kung dili sa Dios. Gawas sa itudlo sa Dios nga Espiritu Santo nga nasayod na nga giintrigaran sa buluhaton. May mga kasangkapan ba nga muhimos pagtimbre? Do na. Unsay prueba niya kung basahon nato sa Biblia, bradani. Anya ang prueba itong babasa din sa pinadayag sa iyang kapitulo 7, versikulo 2 hangtod sa 3. Unya nakita ko ang laing usa ka manulunda nga mikayab gikan sa silangan sa adlaw ug nagdala sa timbre sa buhi nga Dios. Og sa makusog nga tingog iyang gisinggitan ang upat ka manulunda nga gihatagan sa kagahom sa pagpangdaot sa yuta ug sa dagat nga nag-ingon kanila. Ayaw usahay ninyo pagdagmali ang yuta o dagat o ang kahuyan, hangtod nga ang ulibon sa atong Diyos, amo ng katimbrihan, diha sa ilang mga agtang. So, ato ni mga sinugo nga magdala sa timbre sa Espiritu Santo, o kini, anay patik sa mga agtang. Busa. Dunay patik nga mahimutang diha sa agtang, sa nakasulat sa Biblia. Unya gingon, ayaw sa pagdagmali, dunay pagpugong ni atong mangdagmal. Ayaw sa dagmali. Samtang ang mga ulipon sa atong Dios amo ng katimbrihan diya sa ilang agtang. Sa dili pa mahitabo ang dakong kasakitan, dakong buluhaton ang mga alaga diya sa dapit sa Espiritu Santo. Ang problema doon na tayo kakulangon. Ang PADM nagwali sa dapit sa Espiritu Santo ug makalaom ang tao nga makatutok ug magtutok kami sa among responsibilidad sa pagpahibalo, sa dagan sa panahon. Sundi lang ninyo ang among programa. Kay tagud-taguron nato ni sa ire. Ang pagpahibalo nga no, unsay kini nga, ang mga katalagman halos gipilo-pilo pa karong panahon na. Ang nangahitabo sa matag nasod, dinhi sa kalibutan, nagkaduol na, pagkaupos o nagtuyok ang ligid sa adlaw sa paghukom. Diin ang ang trabaho sa mga nag-alagad sa Espiritu Santo, dili angay pabayan-bayanan. Ang pagpahibalo sa mga tao. Diha may nakatuto karon sa dakong buluhaton. Ingon ni ana nga sistema para sa pag-abot sa tukmang panahon, sa pagpangdagmal na unya dire, sa pag-abot sa dakong kasakitan, mapamatud-an ginato sa Biblia ug mabasa ginato litra por litra nga ang mahiagom ang di makadangat sa timbre sa Dios diha sa ilang agta nga ang timbre nasayod na ta, timbre sa Espiritu Santo. ug mao'y gititle sa programa sa PADM ang timbre sa Espiritu Santo alang sa kaluwasan. Litra por litra bagyod nato mabasa Brad Israel nga ang mahiagom pag-abot sa adlaw unya sa dakong kasakitan, paglaglag na sa yuta ang mga tao nga way timbre sa Dios diha sa ilang agtang. Litra por litra gid Brad Makarayo nga ang mga tawo nga walay timbre diya silang agtang mao lamang ang mahiyagom niya na sa paglaglag. Nya atong basahon diri sa nakasulat sa Pinadayag kapitulo 9 bersikulo 3 lapos tangat 4 gingon. Ug gikan sa aso nang gula ang mga dulon nga mihugpa sa yuta ug kini sila gihatagan og gahom maingon sa mga tanga sa yuta ug sila gipinahan nga dili pagdagmalan ang tanaman o yuta o bisan unsang lunhaw nga nagtubo o bisan unsang kahoy kung dili ang mga tao lamang nga walay timbre sa Dios diha sa ilang mga agtang. Ubusa maunay gitutukan karon sa mga anaa. Angayng tutukan. Kung nagwali ta sa dapit sa Espiritu Santo, kanay tutukan nato. Ingunana ang gitutukan sa mga ministro sa PED. Kay ang kalibutan na ilalom sa tunglo sa Dios ug ang kalibutan gitagna ng daan nga mahimong way sulod ug masunog pinaagi sa tunglo. Unsay prueba ni ana Brad Jiggy? Ang prueba niya na Brad Makarayo to lang basahon sa nakasulat din sa Isaias kapitulo 24 bersikulo 3 kama 6. Ang yuta paghimuon nga walay sulod gayud ug pagalaglagon gayud kay si Jehovah mao'y nagsulti ni ining pulunga. Tungod niini ang tunglo mao'y naglamoy sa yuta ug silang na nagpuyo sulod ni ana hingkaplagan nga sad-an busa. Ang mga pumuluyo sa yuta nangasunog ug diutay lamang ang nanghibilin. Busa, masunog ang yuta pinaagi sa tunglo. Kung gisunog ang Sodoma Gomora, nawala sa mapa, giplanuhan na, gitagna na nga ang kalibutan. Mailalom sa tunglo ug masunog.
Jutay lang ang mahibilin. Nasayod na kita kinsa ang mga tao nga naay timbre sa Dios diha sa ilang agtang. Mao na ang nakasulat sa Biblia. Karon, ikapilang tunglo ang musunog sa yuta, Brad Lloyd. Ikatulo ka ng tunglo, Brad Macarayo. Dili na ito mabasa sa Bugna, Kapitulo 11, versikulo 14. Miyagi na ang ikaduwang katunglo, aniya karon ng ikatulo katunglo, maabot sa madali. Busa ikatulong tunglo di ay. Brad Ani, unsa ba ang ikatulong tunglo nga musunog sa yuta? Sumala sa basahon sa Isaias Kapitulo 42, versikulo 25, mo kinipahayag. Tungod nini iyang gibubo sa ibabaw niya ang kabangis sa iyang kasuko ug ang kusog sa gubat ug kini nakapasilab kaniya sa iyang malibot apan wala sa masayo nini ug kini nakasunog kaniya apan kini wala ni butang sa iyang kasing-kasing. Busa ang tunglo nga gibasabot katong ikatulong tunglo mong ikatulong gubat sa kalibutan. Busa ikatulong gubat. Niagi na ang First World War, Second World War, Third World War. Ang atong palaabuton nga mahitabo sa kalibutan, mahimong walay sulod ang yuta. Ni anang panahona, ug maguba ni anang panahona. Mauna ang atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Ug pag-abot niya ng panahona, ang Espiritu Santo mao ang unsa, mao ang magtudlo sa mga butang. Ang usas mga butang yang itudlo, mao ang pulong sa Dios unsay prueba ni anak Brad Israel. Niya ang puriba niya na Brad Macarayo nga ang litra por litra gyud nga ang Espiritu Santo mo'y maghatag sa pulong. Niya atong basahon diri sa pulong sa Dios sa Episo Kapitulo 6 versikulo 17 gingon. O gamita ninyo ingon nga helmet ang nahuptan ninyong kaluwasan. Gamita usab ninyo ingon nga espada ang pulong sa Dios nga gihatag sa Espiritu Santo aron ikasukol sa kaaway. Busa pulong sa Dios gipakasamag espada alang sa ikaunsa kana ang pulong sa Dios, Brad JG. Mao ka na siya ang magaluwas sa kamatayon, Brad Macarayo. Ato na mabasa dinhi sa Job Kapitulo 5 versikulo 20. Sa tinggutom magaluwas siya kaninyo gikan sa kamatayon ug sa gubat gikan sa kagahom sa espada. Busa sa gahom sa pulong nga gipakasamag espada, luwason ka kay ang pulong sa Dios gamhanan ug mahait labi pa sa espada nga duay sulab ug mudulot bisan pa sa gitagbuan sa kalag ug espiritu mutugkad kana ang pulong sa Dios. Hebreos 4 bersikulo 12. Pag-abot sa panahon, ang iyang mga alagad kuhaon niya, dadon niya. Unsay gisulting master sa unang panahon, pag-abot sa panahon, kuhaon ko mga alagad, dadon ko sa dapit nga hawa sa katalagman. Asang napita na, asa didto sa bag-ong langit ug bag-ong yuta. Unsay prueba ni anak Brad Lloyd? Ano yung prueba, Brad Macarayo? Basa na nakasulat sa Pinadayag Kapitulo 21, versikulo 1. Mao kani nakasulat. Ug unya nakita ko ang usa ka bag-ong langit ug ang usa ka bag-ong yuta. Kay ang unang langit ug ang unang yuta nangahanaw naman ug ang dagat wala na. Busa dunay bag-ong langit ug bag-ong yuta. Bradani asa pa nato mabasa nga dunay bag-ong langit ug bag-ong yuta. Mabasa ka na nato sa ikadong Pedro Kapitulo 3, versikulo 13. Apan sumala sa iyang saad, kita nagapaabot sa bag-ong mga langit nga ang usa ka bag-ong yuta, di nagpuyo ang pagkamatarong. Busa mo nang giingon ni master, pag-abot sa panahon, kuhaon ko ako mga tao, dadon ko sa dapit nga hawa sa katalagman. Bati din niyo sa among intro spiritual song. Dunay bag-ong yuta. Dunay bag-ong yuta, mao na. Nga naa dia dugay na nang gipakantang master pero pag barog sa PDM gipabati na gihimong intro diri sa programa ang timbre sa Espiritu Santo alang sa kaluwasan. Mga kaigalan ug mga kaigsunan, ngano nga pag-abot sa panahon ang kanadakong kasakitan nga ikatulong gubat sa kalibutan ang kaluwasan nasa Espiritu Santo. Siya ang mutudlo sa mga butang o muhatag o siya ang muhatag sa mga pulong. Mutuomog sa dili si master nagpadayon sa pagtudlo. So sila ug unsa ka tinuod. Daghanang nakapruiba ana bisan pa sa mga bag-ong nakabig nga ni ana sa PEDM. Mga kaigalang magigsunan. Nganong apektado ang mga isda niya ng panahona? Tungod kay pila ka bari. Ang hilo nga ipabuto pag-abot sa panahon, i-search ninyo pila ka baril ang mga hilo nga naagip nga mao'y ipreparar pagpabuto. Pagbuto ana hilo na ang hanggabo nato. Dili ba apektado ang tubig? Dili ba ang naa diha nga buhi sa ilawom sa tubig apektahan anang panahon? Ug dili kay kana lang kay ang plano sa Dios sunugon ang yuta pag-abot ana usa lang ka intercontinental ballistic missile pagbuto ana ang kainiton 100 million degrees Celsius unsaon pagkabuhi sa tao. Sunog yun, sakto ang naa sa Biblia. Ug dakog ug magpabayan-bayan pod ang mga tao. Saon taman
Sama sa panahon ni Noe, sama sa panahon ni Lot. Ang nakapait lang kung magpabayan-bayan pod sa pagpahibalo ang mga alagad sa Dios nga Espiritu Santo. Makalaom kamo nga dinhi sa PEDM. Gikan sa pagsugod hangtod paghuman nakatuto kami sa dagan sa panahon og pagpahibalo bahin sa kaluwasan sa tao. Mga kaigalan ug mga kaigsunan, sundi kami sa among programa. Kay inyo pang mabatian ang pagtagod-tagod namo sa dagan sa panahon og bahin sa kaluwasan. Wala naman kami oras. Sa ngalan na lang sa balaang magtutudlo, Divine Master Tomas D. Jr. Sr., kini ang inyong alagad sa kanginan, Evangelista Brother Hermogenes Macaray, kuban usab sa kong kauban nga mga ministro sa PDM. Kinusab si Brother Danilo Nakwa. Kiniusab si Brother Jiggy Macarayo. Kiniusab si Brother Gisrel Macarayo. Ug kaniusab si Brother Lloyd Badera nga kaingon. Salamat sa inyong pagpaminaw ug mayong gabi kanatong tanan.